morning! Good morning, good morning, good morning! Good evening, saan ba na? Nabaylo naman. Good morning, good afternoon, good evening. Uga sa mga gani mo karon sa suok daning kalibutan. Majong adlaw ninyo dihang tanan, guys. Welcome back again sa mong channel, guys. Kin and Kim Family Vlog. Adto ninyo kalimti pag-like ug subscribe among channel, guys. So karon, guys, kaya hibawan dyan mong gahapon nga nakadawat mi og box nga puno ka dos mga grasya gikan sa Texas gikan ni Ate Josephine. So karon, guys, hala, katong box si Ate arang daghana ka og blessings nga gipang hasuk. So guys, magbahin-bahin ta karon sa mga blessings nga ning abot gahapon. Salamat kadto ti simong gi-share nga blessings kay daghan say maabtanda ni daghang malipay. So yan, guys, atong bahin-bahin ning atong mga gipang kuan kanina pang unbox na tagkahapon kay aram ang daghana ka adyo lisod man pag kamera mo kaon daring Ginoo ko grabe daghana di mahurot manay hang ipang share at ato imong mga gipang wala nga blessings. Salamat ka adyo kari, guys. Hana ipatapok-tapok daan harang pakitan, guys, inig human og tapok-tapok. So di ana, guys, hanang gi bahin-bahin. Okay ni kani sila, guys, nga kani mo na sila agamay ra nga member sa pamilya. So mo na sila, guys, ang gibahin-bahin na sila spaghetti meatball tsaka isang Vienna sausage na yan. So kaning tagduha ka ingani, guys, nga duha ka ingani hang gibutang daghan na sila nga member sa pamilya. So kana sila mana, guys, syempre di pa na to makalimtan si Idiboy ato sa tong tagaan si Ja, no? Kay pamilya na ba dyan taon to among turing yung taon ni Ja. Pamilya na si Idiboy na mo, guys. Muna siya nga kanina ba aming mahagbong kaming. So ayan kani, guys, duha ni ka pamilya dadto nga nag-usa sabay. So muna siyang duha may hang gibutang. So, guys, nagbilin ako og amang kanang spaghetti meatball kari, guys. Nagbilin ko og tulo kay ro yung taong makakauntod sila tungdal sa among dee kaya kani nag-open ko ganihag isa, guys, nag-open ko isa ang itanaw lami si Ja. Unsa, guys, ato ning kaunon ning humanha dari. Ayan, guys, nagkari, guys, di rin na ipangkuan kay spaghetti hun ni si Ja mo ni isagol na mas among spaghetti kari di ang spaghetti man si Ja, guys, kana pasta sauce. Kani mo na hang ipabilin, guys, kani spaghetti kay hanang luto. Guys, no, ini kaluto na ni ang gapunta na dari machikiting. So, guys, kitaan ba ko na yeah, guys, may daghang lapis kari, guys. So i-share niya yung uban lapis kani kari mo yung ibilin sa para sa mga chikiting kari bay. So ipangbilin na kay nabad sa po mga estudyante. So para may ibilin. So kini mo ni ang bahin-bahinon sa mga bata. So katong dali sa mga cans, mga matungnan dali na mga lapis, guys, motong na mga estudyante. So mga sila, guys, may hangi kuan. Tonton. Itong bahin-bahinon ni, guys. Kani isa ka kuan, guys. Dua ka lapis ang ibutang dali. Kani mga estudyante. Siyempre, hapitan pa sila. May dali ang makadawat, guys, yun. Aring uban, og may mga bata unza, muli ang ipangduno nila. Sasakay kini, nga duha ka kaingan ni hani ipanghatag. Daghan naman ka ado, kari daghan man day sud. Pandagdre ka buksud dari na 18. So mo ning kari, guys, ako ni sharing uban dia. So dia hang gibutangan di, guys. Kari na uban dari. Ja. Naman tay inari rich milk chocolate. Lamat Ako amo pa ring apad-apurun. Kaya may amang ang adako, diya, kare may hang ibilin. Siyempre, kaya man rin sidlanan, ang arang ibilin. Kaya, guys, mo na yung ipanghatag nila. Parang ipang na rin ilang mga songs. Next, ang chocolate. Ang hapon nga chocolate, guys, at tubliron, pag naman na mag-unbox, dito sa mga tikiting. Kasi, ba, kalipay sa mga bata, chocolate. So, kare may atong ma-share. So, kung pila ka book sila sa ilang bahay, mo pa yung ibutang lagi. Okay, ang katong natagaan na sa ngagi, lain na pa yung natagaan doon. Okay. Ano di aron ito mamahal pa maangay. Bilhin ako dali sa mga tikiting, guys. Kari po tagaan pa sila na dali. Kaya na. Lamit na si Ja. Kaya sa duliting. Kung kapilaw po sila. Daghan lang yung sud. Humot, guys. Humot si Jang kuan. Kung ay cherry. Kung silang pustan. Cherry. Cherry. Kamu udah tanggal lebih? Ha?
Sila ra sintin mo food guys. Thank you. So di ana guys, naka-ready na. So kanina nanitag ija, wala ko magsaba og kinsa basta kay karon ihatid na ron nila si Kuya Kinkin ug ni Kuya Gail. So guys, mo na idang bahin. So di apod, lipay dyan na maabtan ron. So di apod, kari. So labi man siya guys, mo hang giapilan Twizzlers, Candy. Yan. So nagbilin ko mga guys. Ay, nakagak mag-isa. Nagbilin ko mga tulo ka buok. Kaya rong taong dito mga pudbud ang ipos ang mga chikiting. Itaw. Yan na guys, nagbilin ko. Ayan, tagak ng kagwang. So ayan, malipay jud maabtanda ni guys. Kari. Nazay maabtanda ni, malipay si Idiboy. Oh, na, ang Idiboy ni guys nga bahin. So, di naman ito hilig og chocolate. So, ang ibutangan og chocolate. Chocolate. Na, kang Idiboy ni nga bahin, guys. Jakiri. So, ayan. Nares ang listahan. Narin, guys. Okay. So, karing mga lapis, guys. O karing na ubanda rin chocolate. Nandiyan, o na mga laag na rin mga bata mo rin. Ang ipang duno nila. Ilang lapis. O karing na mga chocolate nga nabilin. Yan, malipay itong mga chikiting. So, mara yung gibilin na mga guys, kari spaghetti meatball. Tulo ka buhok, nagbilin ko. Sa karing spaghetti hun, siyempre, hang gibilin rin, kaya hamang lutuon. Sa karing masagol sa spaghetti. Karing gibilin guys, karing ilang lapis. Mara yung ipang bilin, kari. Sa karing mga gamunan namo, kani, hang ipang bilin ni. Sa karing pang mga gamunan nga hot cake. Then, kari, mani ang mga guys. Kari, mo ni namang palitaw. Salamat eh. Kani. Ano guys, mo na ipang share karon dari sang deu kari dia. Salamat ka azote. Daghan tayo mapalipay. Yan guys. Ngayon bahin-bahin lang gud ta, bahin-bahin tas tang mga blessings ba. Guys. Yan. Guys, di aman dari ag chikiting. So na laman ipadaan nila uy. Kani, wala ha. Mike Kamu na lamay da Mike. Yan. Salamat. Thank you, te. Salamat ko no, te. Ito. Guys, ang mga chikiting. So, hanang ipatid nila sa kuya karon. Kari dia. Gusto na nga ka ng kuan ba? Sila rin mahatidad po. Atang i-share. Agatang mga blessings na nadawat. Kaya, manzip po yung atang i-share ba? Salamat ka, Azu, te. Salamat ka, Azu. Kaya yung blessings na ipadaan dari. Ako pang i-share dari nila. So, napakoy chatan. Kaya hang ipahapit dari ang ilang bahin. So, na, bahin-bahin na maganda guys, no? Nagbilin pag ang mga sausage, guys, ina mo kabuok. Nagbilin pag ang mga 6 pieces ang ibilin para namang andiyan kani, lipay naman ko kayo naman ko luto-lutoon. Oh, see, naku luto-lutoon di asa, da. Naku luto-lutoon, uy. Jadi apa? Dapat ko luto-lutoon guys, uy. Di elbows, macaroni, diba? Yes. Share the blessings taron guys. Kaya rong daghay malipay. Makakaunpod sila sa atang mga kuan, mga grasya nga dawat. Salamat ka jote. Sa imong gi-share nga blessings. Guys, di aman guys Idiboy ning laag. So di ayan. Idiboy. Imong bahin. Gikan ni ate. Kani ate Josephine. Ma'am, salamat, ma'am. Iman na chocolate kay bahin-bahin man sa mga bata. Ma'am, salamat, ma'am. Kinasing-kasing na pagdawat, ma'am, basta. Thank you, te. Ngani maguko. Ngani maguko. Ready na si sa Idiboy, imo na laman ang pangkuan no. Pananawa. Tanaw da na. Kanaan ang chocolate kaya ra lami ka azu. Maga kuan. Makagwapo. Diyan na. Pangadyo mo. Pangadyo mo, ma'am. Dera. Sausage o spaghetti meatball. Ato ra nagbahay na kanan. Lisod pag anhiri mo ka na. Anda na kana. To na Mark, imo naghatag. Ikaw hatod na ring uban dali. Kay to sila kuya nagbakiros baka. Lipay taon te. Uy, chocolates. Magulbam. Sa guys kaya ipatid ni. Kay sasang ipatid ni Remark ring uban guys. Kay arong kuan kay sila kuya po man nagbakiro sila baka. Remark. Kaya sa inig human hatang tagaan og chocolate. Chocolate. Guys, arang ipahatid to. Ha? Hatid na lang na dari guys. Kay to sila kuya man nanggi kuan man sila nanggi
Bakiro man sila. Mark ka, dari Mark ka. Palihog ko Mark ha. Kaila along. Ayan. Okay. Palihog ko Mark ha. Tama. Sorry guys, aha na naman ng ipahapit guys. Inja, kay arong madani. Kay kapag ng ipatid to. So, di na kuan guys. Okay. Basta kay bawa na sila kinsa silang napdan dani. Tino. Tara kin, ihatid rin Ayan, guys. Saan man, hindi man masud. Tagay ko sa lupin kin, kaya isa rin ilan chocolate kin. Kaya ni mo, sure ka di na mga hagbong. O, dari isa sa lupin, bi. Kaya mga chocolate, bi. Kanang mga chocolate, isa danas ka ng kuan sa lupin. Ayan, ihatid na lang kin, guys. Atos ubus. Di pa! Kapi, o ka nang naikuan. O ka nang chocolate, o ka nang kuan. Ipatong mo lagi, nga na. Okay. Okay, depa sa magbang. Okay, hatid na to be. Bye. Pagbali ha, balik na dun ha. Kare guys, sa harang ipahapit unja sa kanang naikuan. Karin, ako ipatagaan dari. Hatag nila to kaw. Kila. Mat, tumunta hang runner. Kang hatid guys. Wa na ko muuban guys, kay wa na ko muuban upang hatid guys. Kay wa na mo. Basta kay to lang nang ipahatid nila tong mga blessings nga gipang share ni ate. Gi-share pa na diri sang deu. Salamat ka Zuti. Sa kari guys. Kari nga nabilin, kari ara ni ipahapit unsa guys, makay bawro mo kinsa imong hapit dani. Ara ni ipada. Tiligin taon taka sa nga dana. Kalakaw-lakaw kay na lagi pamati sa Gabriel karon. Guys. Kapit na unja guys. Salamat ka Zuti sa mong gi-share. Kaya ito pang gi-share na dari sa mong deu. Thank you so much. Kini guys, magluto mi dani. Hindi pa karon kay busy pa ko. Manukod pa ko dato sa katong mga gihatag ni ate guys. Patanawon mo na dyan tataan. Salamat sa inyong pag-uban na mo guys. Nara guys, aghang runner. Nara, chocolates for you. Wow, insa makas nag-give da na. Salamat. Maray hang runner guys, may hanggi sugo. Wow, warang ka-cute taga mga estudyante. Mo school na kuno siya guys. Nag-shoes na. Sure, talikod. May I see your bag. Wow, very cute. Taga sang Hello Kitty. Oh, thank you te. Biyato bang. May school na jud kuno siya guys. Oh, saan tama nang mo school naman jud kuno siya. Saan na may imong grado mo school ka? Ha? Dahil dyan gagmatoy nga kuting. Kaya pag amang kuhan guys, Marites. Nag-eat na ka Marites? Parang gamadza man taon is Marites guys. Uy. Kim, Ilia. Ha? Busog si Marites na. Ligis ka lakang na rin amang tikangan ng gamatoy. Sumukaan siya guys, gamantoy laman jud. Gamay man danig isang mama, gamay. Kim. Ilia, insa na may grado rin mong school ka? Tulo? Pila imong edad? 3. Okay, mag-ihap sa 1 to 10 la. Ihap sa la. 1, 2, 3, 6. Ay, 6. Nang laktod man. Otro. 1. 3, 4, 5. Yay! Kamao naman na ihap guys, 1 to 10. 1 to 10 be. Ito ABCD ma. Tana guys, sapatos ni Kuya Gail. Di Tagsaan man sila sa papa. Dira ka papa Gabriel. Nja, pang Kuya Gail. Si papa ka natug man to. Nagpamati sa isang lawas. Sakit ko na dyan baling kawang. Ligi ko gi. UTI. Bi, sukod bi. Tang-tang abi. Busy mas Kim. Alang busy naman kasos Kim. Ay, cooking. Bi, tantang nga, bi. Char. Nice, day. Nagkakuya kin. Dito, kin. Wow, dito kakuya kin, guys. Katong unang ipadaan ni ate. Mawag kakim kakuya kin lang ning abot. Nagkaroon kakuya gal. Kapapa o gahua. Asa tong hakin ka? Ito na, guys. View man day ka, Joya. Char. Tabang. Pagtarang. Barag.
Wow, anong ka nice lagi ya. Char, nice ka dun sapatos guys. Talikod. Sana all. Grabe ka. Tuwang. Grabe ka. Wow, nice din. Sakto dyan na sa atang lakon niya pohon. No? Minsan nga ate. Salamat. Ang arang ni Zatanante. Nagkaroon ka, papagabrelo, pa ni sa masukod kaya dia, natuog pa man. Ay, isang yayay. Wow. Lamat eh. Naman ang sukod ni kuya. Ako na pa yung sukod yan. Videohin na po kuya ha. Ha? Guys, magsukod ko na rin dress nga gi. Magsukod ko na dress nga gi padang ati gahapon. Hanggang gi sud sa box. Magsukod sa ko guys. Sa among ay ko anong surprise pila ni lagi mo. Hala, nagkaam dahil ni uy. Kumarusit kan pasuog nga ni guys ka mahal. Asang isuo. Asang isukod guys ka dito. Then na guys, anong gisuot? Wow, nasisay nga rin na bangan-bangan. Nasisay nga na style. Wow, ganahan ko guys. I love it. Tara te. Thank you te. Ganahan ko guys. Sa parisan na rin guys. Sa parisan na rin bakya. Ang parisan na rin bakya. Ang bakyang kuan. Kasi pwede dyan adjust siya guys. Dari mo. Adjustable siya. Huwag ka nang kuan ta. Pwede adjust nga rin. Nga na. Pwede pa siya nga na. Nga na siya guys. Adjust siya. So siya ius-us nga na. Di pa ingan. See? Oh, nice. Naghampasin bahay, guys. Taranan. Hello, guys. Nice kaayo. Kinahin ko, te. No, grabe. Sa tibok ng kinabuhi, guys. Karoon pa ko kasugi nga ni kamahal. Salamat ka, adyo, te. Uy. Ganahin ko sa color. Naterno po sa dahil sa kuan, guys. Bakya. I love it. Wow. Guys, sundot siya. Sundot siya. Mama na pa. Ang parisan na rin ang kao. Mama pa. Nice, babe. Grabe ka. Kanahin ka, color? Nice, te. I love it, te. Thank you so much, te. Ayan na guys, kung picture ko. Salamat ya sa video. Iban guys, nga mga kare, hanang ipang sukod. Sakto na tanan guys, kanina. Love it. Ganahan ko. Matagpang army. Sakto na hakadyo ni guys. Sana nagisukod. Pulis na papa anak ma. Pati pa rin ya. Sana nagikuan guys. Sakto pa nila. Sweet ba? Hagat ang lubot. Ang kuhan siya guys. Pangganang nais. Ay nga danin pang... Tara lang akong bahay. Kaya ganahan sa kudari guys. Kung ako dunya. Dunyang gamay. Dunya tipo. I love it. Ganahan ko te. Ganahan sa color guys. Terno daris ko ano la. Uy, manayos ko ano. Parang kaso ka mahal. Tapos lang yun. Parang pa ko kasuog ingani guys nga. Mahalun. Salamat ka te. Thank you so much. Love you. Ano guys, naangay ba? Sa mo tararay ka puti. Char, murag putiin. Okay na ya? Yeah? Nice? Piaw. Salamat eh! Thank you. Salamat! Yan na guys! Sana na sukod guys. Yeah. Pumihatag na natin. Thank you te! Okay na ya? Char! Sana all! Salamat eh! Ano ko pang jogging? Jogging ni kabuntag ba? Suot na to shoes. Ating hatag ni ate. Salamat ka ajo te. Sakto na iti init. Crispo ka ajo. Charan.
Tawag guys. Yan talaga rin na po. Sakto ra kaado guys. Ay, sakto ra kaado na. Please, ma. Please. Mura ko pulis. Mura ko na pulis. Yung skim-kim. Mura ko pulis guys. Okay, kada pang isa guys. At isukod. Kada dia. This one. Kada po guys. Ang isukod. Then na guys. Ang isa. Pang nai pada ni ate. Salamat ka dute. Okay, rin ano. Sorry. Ano guys. Salamat eh. Salamat. Salamat ka Azu. Si Papa Gabriel ay di kasukod sa isang shoes kay ay pamati guys. Isang lawas. Wala. So guys, mora namang video rong alawa guys ang pagpanukod o katong na yung mga pag-share na itong gipadani ati Dari nga itong mga kitaan man siguro to ninjo itong mga panghatod sa mga bata ganina. So, salamat ka dote o salamat ka nindong tanan guys sa pag-uban namo sa mga videos kada adlaw sa katuwa pa naka-like o subscribe diha. Adong pagduha pag-subscribe so guys nindo kalimti pag pindot ng isang notification bell aron makasunod mo na kada adlaw. Bahala ko hinungdan na atang mga videos bitang guys. Pag binukid ra guys dari pang kon ba pang bukid style lagud kana mga lifestyle kada adlaw nga. May mong gimuhaton mo ra mga video. So, guys, salamat sa pag-uban namo everyday sa mga videos. Kita-kits na tomorrow guys. Dazon do kalimti pag-like o subscribe ng channel. Dazon nindo i-skip ang among mga ads. Salamat ka daan sa mga avid viewers, sa mga viewers na mo diha. Sa among mga silent viewers day na mo diha. Daghan ka salamat nindo guys. Ug amping mong tanan, wala sa mga gani mo karon, amping-amping tanan guys. Ug God bless na mga tanan. See you tomorrow guys. Bye-bye.